Puntos ni Katulpos. Mas dako ang tsansa nga sayon lang makaangat gikan sa kalisod kung adunay daghang oportunidad sa trabaho. Mamugna ang daghang trabaho kung mas paligunon nato ang mga sectors nga mao'y magtabang sa paghatag og daghang trabaho sa syudad sama sa fishing, tourism, manufacturing ug business process outsourcing. Ato kining punto-puntohon. Unang punto. Puntos ni Katulpos. Kung paligunon ang tourism industry sa syudad, atong ma-attract ang mga turista gikan sa uban nga mga lugar aron muanhi dinhi sa Jansan. Magdala sila og kwarta ug dinhi nila gastuhon. Mas dako ang income sa mga drivers, tour guides, mga trabahante sa mga hotels ug mga restaurants ug uban nga mga panginabuhian. Moepekto kini sa pagtaas sa buhis nga magkatabang usab sa paghatag og libre nga mga serbisyo sa katawhan. Ikaduhang punto. Puntos ni Katulpos. Ang mga produktong gisupply sa mga kumpanya sa silingan natong mga lugar nga Brunei, Indonesia ug Malaysia kasagaran gi-manufacture pa sa China or sa Thailand. Kung atong mapabalhin ang pipila niini dinhi sa Jansan, tungod kay mas duol kita sa maong mga nasod ug kita pagayod ang gateway sa BIMP Iyaga, siguradong makahatag kini og dugang oportunidad sa daghang trabaho ug panginabuhian sa katawhan. Ikatulong punto. Puntos ni Katulpos. Ang business process outsourcing or BPO industry nga makahimo og daghang trabahante nga mga call center agents pwede kaayong himuong usa sa lig-on nato nga economic driver. Dagko ang sweldo niini sa mga trabahante ug kaya kaayo kini sa Jansan basta klaro lang ang pag-invest sa network infrastructures sa information technology aron pwede nato nga ma-attract ang mga industry players niini. Punto pinal. Puntos ni Katulpos. Ang dugang focus sa atong industries nga tourism, manufacturing ug business process outsourcing mao ang klase sa mga negosyo nga sila ang makatabang aron makamugna og mas daghan nga trabaho ug panginabuhian sa katawhan nga sustainable. Mas daghang kabataan ang makaeskwela og tarong ug dunay mas klaro nga kaugmaon. Puntos ni Katulpos. Managlahi man kita og opinyon ug baruganan apan usa lang ang atong puntos. Ang damgo para sa kayuhan sa General Santos. Ikaw kabrigada, unsa ang imong Jansan dream? Like Singapore, we should aim our dream for greatness. Atong mahalon ang atuang syudad tungod kay Jansan is our home. Ato kining balay. Jansan is our treasure. Ato kining bahandi. Jansan is our pride. Ato kining garbo para sa atong mga kabataan. Let us dream for a better life. Dream, the Jansan dream kay uban sa inyuhang kusog nga magkasustener naara na sa leader. Kini si Brigada Elmer Katulpos, bagong vision, bagong solusyon. Barug Jansan! Alisto, higala ug amigo, andam ka na ba sa pagbago? Puntos ni Katulpos.